Anaa ba'y Diyos? Naa? Wala? Ako mismo mao ang ebidensya sa pagkaanaa sa Dios. Diyos? Ang Diyos kay piki nga hinimo sa tao gikan sa ilang imahinasyon. Anaa ba'y langit? Naa? Wala? Moadto ko sa langit kung magpuyo ko og halangdong kinabuhi. Mahuman na kung mamatay ka. Focus lang sa realidad. Unsa sa imong huna-huna? Kini ba usa ka butang nga atong masiguro sa atong panglantaw? Human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang makalilisa nga kasanatian sa usa ka bagong realidad nga naghimo sa mga tao nga magsalikway sa pagkaanaa sa Dios. Karon, sugdan nato ang lecture ubos sa titulo Walay Dios. Usa ka astronomer ang miadto sa entablado aron pamatud-an kini. Kini nga teleskopyo maayo kaayo sa pagpakita bisan sa pinakalayo nga bituon sa universo. Apan, dili nako makita ang Dios gamit kini nga teleskopyo bisan kung gitan-aw nako ang tibuok universo. Kung adunay Dios, dili ba kinahanglan nga makit-an man lang nako ang iyang kwilyo? Kini nagpalig-on sa akong pagtuo nga walay Dios. Ug ang medikal nga doktor nagsulti usab sa entablado pagkahuman niya. Kalag, dili ko motuon niya na. Nagopera ako og nagpahigayon og mga autopsy sa makadaghang higayon sulod sa daghang katuigan. Apan, wala pa ko'y nakitang kalag. Asa ang kalag? Sulod sa bukog? O unod? Ang mga tawo miuyon kaniya og namakpak. Husto. Tama ko. Ni anang higayuna, usa ka tigulang nga babae ang mitindog. Mipataas sa iyang kamot og nangutana sa astronomer. Doktor, giingon nimo nga ang teleskopyo maayo kayo gamiton, di ba? Oo, sakto ka. Unya, mahimo bang ipakita usab ni ini ang hangin? Unsa? Siyempre dili, imposible kini. Nan, dili ba imposible nga makita ang Dios gamit ang teleskopyo nga dili gani makapakita sa hangin? Kanang... Gipangutana dayon sa babae ang doktor. Doktor, naa ba kay asawa og mga anak? Oo, naa. Gihigugma ba nimo sila? Siyempre, gigugman ako ang akong asawa ug mga anak. Tinuod? Unya, gusto na akong makita ang imong gugma gamit ang akong mga mata. Unsa? Kana kay... Kung tinuod ang imong gisulti, dili ba nimo makuha ang imong gugma og ipakita kana kanamo? Ang imong gugma naa ba sulod sa imong unod o sa imong bukog? Ang Dios o ang langit wala di ay? Tungod kay dili nato makita ang Dios o ang langit? Ang astronomical telescope makapakita og layo nga universo apan dili kini makapakita kanato sa hangin. Ug usab, makita nato ang gamay nga abog pinaagi sa microscope apan dili nato makita ang gugma pinaagi niini. Sama niini, adunay paagi nga makita nato ang Dios ug ang langit. Dili gayud nato mahibaluan ang pagkaanaa sa Dios pinaagi sa mga kasinatian o kahibalo sa tawo. Nganong dili nato susihon kini sa lain-laing ebidensya sa Biblia.